Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo bus nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pa makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Martes, pizza 7 na. Buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon ang pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kumusta naman tong ilang gipasiatab mga higalang dunay ika-fourth impeachment complaint? Malagwa may nahitabo ang impeachment gahapon, oy. Mingaw man gahapon. Ingon man nga i-file ng ika-upat nga impeachment complaint unya posibleng makakuha na og 1/3 votes. Kay sa ako nang ingon bisag pag dunay ika-upat nga impeachment complaint, dunay ika-5, ika-6, unya dili makakuha og 1/3 votes, wa na ginay gapa. Pero pwede gihapon mahigala nga katong mga waylingaw, pananglitan mga kagalaan og labi pa nantan og bag-ong graduar ka sa abogasya. Bag-o mahigala nagkapasal sa bar exam unya maghuna-huna lang mo nga total may kliyente, total di pa mapud busy unya total mo pawa pos kalaay na. Pwede sad mo mag-file okay kalima, ika-unom nga impeachment complaint, buhan ma-interview po sa media. May na lang pod nga mailhan pod mga sukit tigpaminaw. Ay kinay mahigalawa namang gimhitabong impeachment anigong moagita sa regular mga kagalaan nga proseso, pagpasaka og impeachment, wa na gi panahon, Pero makakuha og 1/3 votes mo na importante. Mo di na gini makuha ang 1/3 votes, murag naklaro na gyud wa na gyud. Di gyud makuha ang 1/3 votes. No, so bisag kinsa karon nga naminaw, unya makuna-huna may galag, tagay-tagay ba kag tubas daplin, unya tagay-tagay ba kag lambanog o kulafo ba ka kasamangke. Tagay-tagay ba kag puwang kabayo, unya muna-huna nga mo file po tag ato kay buhan mas sikat sa tagamay, no? Pwede na gyud ang himuon. O wa na gyud tumong klaro mahigala. Kay karon og di gyud kakuha 1/3 votes, wa na man gyud. Di na gyud mada sa oras mga sukit tigpaminaw. Bisan gani og makakuha og 1/3 votes, medyo apiki na gyud, sa oras mga kagalaan. Pero pwede ra gyapon ipugos. Kay sa ako nang giingon, pwede mang ipugos gyud. Mapasakang impeachment mga higala. Total himuon lang sa lower house unsay ilang kayang himuon. Kutob naman sila mahigala sa paghikay sa impeachment. Ipasakang articles of impeachment ngadto sa Senate, bahala na ang Senate ug ilang i-convict og di ba. Basta kay nakalihok ang lower house. Straight to the Kaya point. dili makalihok ang lower house, makaingon po mga tao unsa may gamit atong inyong investigation nya wa man lay nahimo di ay. So kinahanglan nga ila gining aksyonan ang amang pug ilang pagkatulgon na sa diha karon nga do na may reklamo. Tulo na gud na kabuk ang ni file angang magpasagdan lang na. So ila ginang aksyonan, mapugos gud ang house ang mga higala pag aksyon ana, otherwise sila mo masawayan pod nga nagi-file impeachment. Bahala na kung sa inyong desisyon na basta na file, aksyonin ninyo. Pananglitan aksyonan nya kutob ra sa Committee on Justice. Wa nagay makadi na gyud kasaka. Nan panalitag makasaka, ipugos gyud nga makasaka ang impeachment. Adto na mahigala sa Senate, bahala na mga senador og ila baka mahigalang konbiktuhon si Sara o di ba? Kay kining kwarta posible masagyod kay matud pa sa mga katiguangan bisag patay mo ba mulihok man sa dunay kwarta kay
Bangon ko nung patay basta na kwarta eh. Yawa ng pagkaistoryaha inday kay no ha. Exaggerated yung pagkaistorya mahigala ba hyperbole nga pagkaistorya ba mo bangon na patay basta na kwarta. Kaya na alam itong eleksyon mahigala mo butar mang mga patay. So, dili ka kumpiyansaan kung panalitag ipugos gyud pag-file ang impeachment, mahimo mga higala nga, pwede mapugos. Kaya nga naman, kanalandaan mga higala ang akap, balikon ako, kanang akap, ayuda para sa kapos ang kita program. Ang pahigayon anak mahigala, ang dunay hands ana ang lower house man, kini mga congressmen. Pagsunod na budget na karon para sa 2025, wa mo sugot ang mga senador. Pero pag ingon sa mga senador nga, sige, di mo musugot. Kini, 26 billion man eh. Kanang 21 billion, daghan man may bahin sa lower house, kaya 318 man may kabok. Ubay-ubay man may. Amo lang 21 billion, inyo lang 5 billion. Total, pila mo magbahin sa Senate. Upat ako naman mo kabok, 24 mo kabok senador. Karon wala sa Anggara, 23 na lang mo. So, 23 na mo magbahin. Pas dako pa magbahin. So, 5 billion inyo, amo 21 billion. Okay mo ana. Ingon senador, okay, sige, approve. Yanong na-approve man. Pirmiro kay ingon nga dili ta nang akap di ta. Pero pag ingon nga napo inyong akap, diya inyong 5 billion approve. So posible kaha mahigala nga mahimong mahinani ang impeachment. Ato ning tagag pagtagad, ato ning sundan mga sukid tig paminaw karon nga buntaga. Kay kinilanda ang akap-akap mga sukid tig paminaw bida. Daghan naman ni mahigala mga dole-outs man ni mga kagalaangan ani nila uban. Ang uban mingon ayo kay ayuda na. Para nako kanang 4-piece, okay ra ko anang 4-piece although gi-question pa na nila. Pero doon na may sakto mahigala mga requirements. Doon na mga requisites kinsa maka-avail sa 4-piece. Unya klaro gyud nga doon ay estudyante na maka-eskwela ka gyud unya mapugos gyud eskwela ng mga estudyante pa eskwelahon gyud ginikanan kay aron nga ma-benefited sa 4-piece. Nya pagkahuman o makagraduan ng estudyante, mag-graduate na pod mahigala na professional sa pamilya, graduate na pod mo sa 4-piece. Kana klaro nga doon na mga higalay gitabang ang gobyerno pero doon na pod mo ibuhaton. Kining akap day, wa magikay buhaton indakin. Gihatag lang ang akap mga higala wa gikay buhaton. Nagikan mahigala sa 3,000 pesos ngadto sa 10,000. Wa lang, ihatag lang kay ayuda lang kuno na mga sukid tig paminaw. Sa man ang akap. Wa lang gyud. Mo na nga kanang tupad gani mga higalan ay tupad ay akap. Bitah-bitah lang ang tupad mga sukid tig paminaw. Kay kini mga empleyado makakwarta. Kita mga empleyado makakwarta ta nahago man ta. Mo adto sa trabahoan mo balik sakay jeep naglinya pa mga sukid tig paminaw usay magkagubot pa sa minibus. Unya mo trabaho kay usay malate pa ta mga sukid tig paminaw ini punch in mga sukid tig paminaw na. Ibanan pa imo sildo og malate na kake. Pero sakto kag nakakwarta ka kay imong gihaguan. Pero kini mahigalang tupad. Okay lang po ng tupad gamay siguro. Yan na lang. Kining akap mas gabi-gabi. Pero kining tupad mahigala. Silig-silig lang kagamay din na. Picture-picture. Siguro agad niya, silig-silig niya, siguro agad niya makapapicture. Kay documentation man to ke. Unahon lang yun nga doon na submit na dito. Na picture Kining akap wa gyud. Bisa pagpanilhig pwede ra wa gyud kay indekin. Dawat lang ka. Mo nandun na iniawhag kung dili man na vote buying na inyong himuon be. Ipagawas ng akap unya na inikahuman sa eleksyon. Okay mo ana. Awhag mahigala ang presidente. Ora po kisi-kisi po na mga congressmen o mga senators. So kini election period gibubuan gyud kwarta bahalag masiro ang PhilHealth. Bahala na mga higala og ang EFP modernization program. Bahala na mahigalag maibanan. Bahala na mahigala og nangaunsa ng ubang budget. Basta kay ang akap, okay. At ang pagtagad lubutagas tumaduban usab ning atong tulumanon kinyong tulumanon. Straight to the Di point. apay lang isyo sa National Security Council. Ang pagtangtang mahigala ni Sara Duterte Carpio, Vice Presidente, o gipanangtang sad mga kagalaan ang uban nga mga former presidents diha sa National Security Council. Unsa man goy nakaimportante ang National Security Council? Mao na say konseho mahigala nga mohatag og advice kadto sa presidente may labot sa national security. Doon na ba'y katarungan nga nganon tangtangon? Mahimo nga doon na, mahimo nga wa. Depende asa ka nakapusta. Pero ato nang i-explicar mga kagalaan. Well, kung laban kang BBM, ingon ka, tangtangon gito Sara diha, kay nang hulga na gud na. Ingon ko siya, may galang niya ipapatay ang presidente.
Nagpapatay pang asawa sa Presidente Astas Martin. Alang, tanggalon yun na sa National Security Council. Ang uban sa mega lang ang laban ni Duterte, nga anong tanggalon man nga, na mo naman naandan sa una pa, na naagin ang Vice President din ha, no? Ug may kinaunsa magod ang Presidente, na magod ang Vice President nga, maugay mo take over, aron nga di ta ma-vacuum, ha? Mingon po mahigala mga Marcos Royalist, mga kagalan nga, ayaw kay nakahatag na ang threat sa security ang Vice President. Straight to the point. Ingon po may gala mga pro Duterte dili man kay ang security presidente ri atong gisgutan ani security mas nasod. Straight to the point. Karong buntaga tagan tanig pagtagad unsa man gyud ning National Security Council, unsa may significance mahigala ning pagtangtang ni VP Sara og ang former presidents, angay ba ni o di ba? Unsa da ining National Security Council ato ning hisgutan ron, pero papilion nagapon ato mga tao ang netizen unsa ilang gusto, ready naman ang ato mga virals. Straight to the point. Okay, aratas to mga issues mga higala, unsa may gusto sa ato mga netizens indakin sa monitoring dia, mag-viral lang ta? Viral lang gusto o discussion lang sa discussion pwede punta mo discuss, no? Kay o gusto sa virals yan naman, ready naman to mga virals. Andam na daan names, andam na daan. Sige, andam na daan sa diha. Okay, arita may galas to mga issues karong nga buntaga, mga sukit ti paminaw. Now, atong tagaag pagtagad mga kaigalaan. Gusto sila og kuan? Okay, sure ka ani? Niya man galay. Nag-chat na to, viral sa mga gusto sa. Viral na to ni, viral. Sige. Sige, unsa man viral unya na lang viral or discussion na sa ta? Dapoy daghan mingon nga discussion, libog sa taning kalakihan ninyo ani. Sige, unya tataod ha. Anytime mo kwantas mga virals anytime. Unya kinini ang atong mga reports po ready na. Na unsa man ning National Security Council? Kining National Security Council mga sukin tigpaminaw na isyu magud mahigala kay si Presidente Bongbong Marcos, iyang gitangtang si Vice President Sara Duterte Carpio o iyang gitangtang ang mga former presidents. Doon na ba'y katarungan nga tangtangon? Lain o baruganan? Og ari ka mahigala sa Pro Marcos, maingon gyud ka nga angay na lang tangtangon si Sara og kanang iyang amahan tanggalon na diha. Kay bida pod ka siya may naghatag og kuan, wala na trust ang confidence ang presidente. Straight to the point. Kay siya man mga higala maoy nag-ingon nga kung unsay mahitabo niya ipapatay niya sa BBM, ipapatay si Lisa Aranita Marcos hasta si Martin Romualdez. Unya imong paapilo na sa National Security Council nga naghatag maghulga na. So mo ni ang katarungan pod sa uban. Doon na pod mga higalay kinini ang doon na po'y unod kana maong katarungan. Kay siyempre mingon man ka nga ang presidente gud may magbuot na ng tanan. O ikaw panalitan inig meeting sa National Security Council, pila man ka presidente buhi ron. Kay si Ramos may galamoy bag-on mo to ni taliwan pod lagi in town. Pero nauna mas noy-noy pag no, nauna og taliwan sa noy-noy. Si Ramos taliwan naman, so kinsa may nahabilin ron kini si Irap, si Gloria ug si Duterte. Tulo ning nahabilin. Unya ang Vice President Sara. Inig meeting karon medyo awkward man in the part mahigalang Bongbong Marcos nga siya mo preside sa meeting. Unya niya makita ning mga naong mga higala sa iyang mga kwan. Tarawa, naong sa mga di sa ganahan kay tarawa, tanaw sa Sara inig meeting man sinay ko na makasabot to sa kay na part ni BBM. In fairness mga higala ba alang sa mga dumadapig sa mga Marcos. Sabot to sa kay ikaw presidente, di ko ganahan tan-aw ni mo tawhanag mo apil ni Lincoln Stable oy. Nawa, kini mahigala ko na mga pictures naa si Sara Duterte Carpio. Imagine ka ikaw may mag-preside sa meeting, ikaw may presidente, ikaw may commander-in-chief. Nya nasa lingkod po diha ang vice president nga murag wa mo kayo maintinagdanay. Unya ang amahan pod naapod si Presidente Duterte kay ang former presidents apil man ani sa National Security Council. Tan-aw nimo simpre murag mulaban mi gini si Digong sa anak. Nya tan pod Gloria utlo sa tong laban. Kini si Irap murag si Irap lagi akong kung siguro ni pura po di klaro. So magtanaw ka murag ako naman usa ining kalakiha.
So medyo murag maalanganin ka. Ha? Kay kinini ang una ka tanawa ikaw maoy loyalista kang BBM. In fairness may gala atong mga laban yung BBM iso nga angay po sa sarot ang tangon. Way ayo ng mga Duterte oy. Ano ba? No? Pero ang pikas bahin og tangtangon ning mga Duterte si Sara o si Digong may tato gibilin lang po tato si Gloria Inday si Gloria o si Irap. At least nabay mga former presidents nga naa gihapon, no? Nagyapon din ha. Ato ning tagag pagtagad mahigala ning mong issue kay actually pwede man ta ready naman ato mga virals, ready na po ato mga reports, narbay lula mahigala nga dauban. Karon to taod lang ha. Naman kompleto naman ato mga reports, ready na ato mga reporters. Pero ako lang sa nang giuna mga sukiting paminaw kay no po mo request pod niya, mag-discuss sa taton ni. Now, timan ni ha. Og ikaw mo oy, in fairness may gala kato mga dumadapig ni BBM ron. Magtanaw ka no? Ako ngikuha ni picturean as to nga as BBM. Katong mga followers na to sa social media, akong ipakita ni mga pictures. O katong mga listeners sa radio. Imagine na ikaw maoy na sa tunga, ikaw mo'y mag-preside sa meeting, kay ikaw may presidente, unya, mulingkod sa imong tuo di si Sara Duterte, round table discussion ba? Nya di apod si Digong, medyo maalanganin ka. Mura ba kayo ma-outnumber, day ba? Di man ako ni mga kauban, ni mga kontra ko man ni mga tawhana. Di apon mahigalas Gloria, tanaw ni mong Gloria, murag laban. Laban po ni si Gloria nga tong Sara. Ya, tapos Irap, way Clarix po ni asa ka ni. So, ako mag-preside ko ani unya ni mga tawhana medyo dili kayo ko ani da. So, munang mingos BBM higala. Issue sa executive order. Executive order mga higala nga gi-issue ni Presidente Bongbong Marcos. Kining EO 81. EO 81 man day no? Executive order 81. Isa yang gi-reorganize. Dunay reorganization nga gihimo diha sa kinini ang matawag nato ga National Security Council. So sa iyang reorganization nga gihimo na diha mahigala nawa na si Vice President Sara Duterte Carpio, nawa mahigala ang iyang amahan, nawa ang mga former presidents. Mao na ni ang nahitabo mga sukin tigpaminaw. Ug unya na issue na mahigala kay kini mo National Security Council ang katuyuan ani nga maoy mo tambag, maoy mo tabang og advice sa presidente unsay atong buhaton sa security sa nasod, both external ug internal security. Duha man ni ang external ug internal. Ang external ang atong kontra sa lain mga higala nga mga nasod. Mao ni ang atong seguridad sa Pilipinas. Unya ang internal kining atong security nga within nato nga mo desisyon ang presidente, di man na basta-basta labi na magisigot tagira, di basta-basta may galang mohimo og mga desisyon sa ang presidente. Kinahanglan nga dunay gyud kay makonsulta mga sukin tigpaminaw. So karon kung ikaw mo oy BBM mag-preside ka ani ni aning mga tawhan na magunahuna magkabida murag madaot ang desisyon ni kaya. Nga dili kay ko ani hisgot sa security magunahuna sa kini Sara laban na ba ni patyon ko. Ali ko na ni papilon ha. So doon ay katarungan mahigalas BBM. Perspikas bahin pod kini mo National Security Council. Ang atong gitan-aw ni security mas nasod, di man security lang sa usa ka tawo o sa presidente. Nga naandan kini National Security Council may actually as early as 1935 kay tulo man atong constitution ron. 1935 Constitution, 1973 Constitution o kanon atong gigamit ang 1987 Constitution. Niining mga tuiga ang ato mahigalang nasod dunay ginay National Security Council. Although kini National Security Council nga panahon ni Manuel Quezon 1950s na ni mahigala. No? Kay kini si 1950s na. Kay kadto 1935 nag-una to National Security Council ang nagingalan to National Defense Council. Ang presidente at the time sa second president nato kadto si Manuel Quezon. Manuel Quezon tong second president nato 1935 na nato National Defense Council. Pag 1950s na, mo si video kanino. Naghimo sa may galag executive order, ang nga nagyo National Security Council mo na gini pangan. Mo na gini sa. So at gini guban pa misgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Itong atimanon sa niya mahigala si Mayor Mike Labangan na bisita sa Siganan. Mayor Mike, good morning ni mo Mayor Mike. Kumusta? Good morning. Merry Christmas,
belated Happy New Year, belated Pichinyor forward-looking. Advance Pichinyor. Advanced Pichinyor, Oh. o di na sa to'y idiretso kay mabot niya ta sa Charter Day. Oh. Mabot pa taog kanang Valentine's. Pinaka-importante, sorry lang yun nga, tungod sa kabisi na ko, Oo. munang karon gikan ko og handshaking. Di na tamusulti diin kay sundo niya sa tong kaatbang. So, kumusta naman ka? Kumusta naman yung pag... Tuloy. lakaw-lakaw ni mo? Ang akong after nga pasalamat nga nanata sa baluta. Number 4 ta. No? Nakas-baluta. Naprinta na di ay? Printa na. Ang looy si Jonas Cortez dito sa Mandawi. I think they still continuously have legal ang pusa na ito na. Nice na legal dito. Ilan na po to? Ilan to Mandawi? Ay, sa Gila Mandawi. Ano Cebu City? Ikaduha, of course, ang ako karong mensahe nga sa akong pag-handshaking nga tuloy ang laban Mike Rama Mayor Mupadayon. Okay. Lain sad nga ako sang ipahinumdum kay ang akong kaatbang lagi. Mga lingaw kay ko kay sa primero dili ko kapile. Di nakapile ko certificate of candidacy. Dili kay kanselo na. Nakakuha ko TRO. Ay, gani, kay katoy imong pag-fill up sa COC, wa ka manundog ni Mel Jonas dito nga na misrepresentation. I don't think na intention sila. We have to give mayor and the lawyers the benefit of the doubt. Kaya I was following sa ilang discourses. They have their own justification. And perhaps they did their own tingali supplemental or what not. Pero kaning imo, arela sa focus sa tas imo kay importante sa ako nga makadagan gyud ka. Of course. So naprinta na dayron ang baluta yun? yun? Printa na. Wala buyag no. Lain pa jud kanang gimingon sila nga masayang sila duha ni. Aduna ko napil pa ning tulo. Hindi na ito i-mention na nga itong mga kaadbang. Nga sila lang ko ni pilion kay masayang lang kuno ang ilang kanang pagpili nako kay dili kuno ko kalingkod. Limang kana. Karon kalingkod ko din yo. Mining DYHP kay nakalingkod ko. Mura ba sila na ga hukom sa ako ang kahintang. Wa pagali ko moabot sa finality. Hindi man ginamoabot sa Supreme Court nga ako ma-pin down or verdict or kanabang judgment against me kay katong itabuag yun political harassment naman yun to kay inigtanaw ni mo sinugdanan di barog man ko against the congressional initiative. Ikaduha, Cebu City is not for sale. Biyon akong ibungan wa magay ko mo engage anang resignation nga issue. Ug wala sa ko sa separation. I was only focused na kung namagalita constitutional change, it should be through constitutional convention. Ayaw ng congressional initiative kay mahog man nag congressional padung na sa kaning packet. Dili na mao. So mo nang mo gina say sugod. Giguba ko. Nakiba mo ko kasi kaguba na ko before BBM. Wasa ko tagaig chance na makaistorya ni BBM o ni First Lady Lisa Marcos. So, my day in court with the unit team, binta ko diri sa kang Duterte, I am in contact with them. But on the other hand, didn't have a chance anymore. The last time na ko nga naghaging-haging me with Congressman Martin Romualdez, hagsan mi ni Anton, looking forward to siya Panyero, nga I would have a chance. Pero sigdila lang, kaya nakita sa nako ang anak sa gyud ni President Bongbong Marcos. O ako sang, kikumusta ko niya.
kumusta mamo ni Gobernador Gwen? Madyang aware man sila sa conflict. Pagkaduha, I took the chance with the presence of the congressman, with Idorama around in Manila, nga pangumusta ko sa imong amahan and tell both that I miss them. Nya dili nila mag-expect na ko nga magbugal-bugal. Dili ko magbugal-bugal. Tungod kay ako may dako kayong tabang. Pag-unify dinhi sa Siyudad Sugbo sa pag-organize sa biggest rally. So kanang Marcos Duterte para nako wala maguba sa ako ang una-una. So therefore, I am wishing na kining mga issue nga nakaingon will settle and wishing kay wa man gyud ay ground tanan. I will be kung sa istorya pa forward looking that justice will be served upon me. Okay. So mo ni ang kuanon. So kumusta man pagsulisuri nito sa kuan sa kabaranggayan? Lipay na ko nga ipangutan ako. Mudagan di ka? Oo. Liman ka na. Abi na mo di nakakadagan. Inana ang nahitabo dito sa ubos. So gyud sa man pag-counter nimo? Si Paulo yung kaiba. Nga, pag-abot ako, may buntag, tuloy ang laban, Mayor Mike Rama, padayon. Tabangi mi. Tuloy ang laban, napingta na tas baluta. Di lang sa komisyon. Napintas baluta. Pasabot na nga, ayaw magtuo anang pamakak. Oo. Kay moro ni, kapati asaroy, makadaog sila nako, tungo kay namakak sila. Unya, gahapon, ito magkas na sunugan. Dito sa Maydulho. Kumusta dito? Balo ka, maginay akong concern every time na isunog. Nga sa ato ang programa ana effective kayo. Manigingan lang akong reblocking. Dili nga na ma-reblock ang usa ka lugar mabutangan yung agianan where ang access para sa fire truck hayon na yung kaayo, balik-balik yun ang sunog. If you want to look at it, Carita, Tihero, na-reblock na. Na-portion pag yun sa Carita, na-reblock gihapon. Pasabot, Nanay Dan. Di Padilla, Bilya, na-reblock na. May istorya ka nun, Loriga, na-reblock na. Naarita sa Balisa, kaning South, na ay Punta Prinsesa, na ay Kugon Pardo, na ay Basak sa Nicolas, na ay Basak Pardo, diin pa bang uban, ay area somewhere in Mambaling, na-reblock na. Basta ma-reblock kayo na Panyero, dili na ta mag-uol. Hanggang kayo mo-report na ko, ana, miyo na isulog. Kung asa na pita, katong lugar, in 15 minutes, wala na yung problema. Kaya makasod man ang mga bombero tungod sa ato ang programa nga reblocking. Now, sa pikas bahin ang BRT, kininiang ko, wa mangyod. Giibot mangyod tong atong terminal ri sa kwan. Dapit sa Capitol. Unsa may sunod ba hitabuan niya ka Mayor Mike? Asa man dapit ang sunod nga terminal ani kung mauhon? Wa pa man ko kalingkod. Wa kay mga idea anang kuana? Ano nakabisita ko? There was a time nagkasadyo ko, despite nga I am into this, I call it hiccups, interim. Yeah, I wish nga ang continuing funding, labi ba ng paghuman, ma-available na. Kay, dili man na pwedeng ang funding ikan sa World Bank o France Agence, kung makakita ang mga international funder, kaning Panyero, gobyerno sa mo babag, sa ending, basig ma-discourage na. Muna karon, di na lang sa kumupuno diha, kay tanawa na ko ng nahitabo. Di lagi na maong original nga design. Simplified na yun ang design sa station. Dili na makakreate og match disturbance sa heritage cultural value. Ikaduha, kanang BRT lagi nahitabo, nag-una man na, I do not know kung kilabanan ba ang property sa probinsya o kaysa gilabanan
Ngano na una man dili dapit sa terminal sa probinsya, padong dito sa San Luis Capitol. Inamodritso patana. Kaya ang original yun na namo ni di lang mo mention kanya ni Dagan na Basad. Gikan yun na sa Bulacau. Bulacau pa doon sa Talamban. Yes. Klaro Kanya nausab na. Nausab na Giusab. gikan sa SRP na noon na padong na sa IT Park. So, dili kay may tagna na si SRP pa. Naraman nagasugod doon sa Imbacalso Terminal. Muna ang ending karon when you talk about infrastructure. Panahon na ni Tugadi o panahon na aning di sa ko mo mention ako na naman sila puros kaatbang. Me against the whole world ni. No? At tungod na sa mga kinibang utok nga at a certain time ilan man lang scrap ang BRT. Kung nakinomdom ka la. And kaming mga original proponents we really took our stand. And dili na pwedeng mahimong usbon na ninyo. Wala na investor, wala na funder nga taga na rabang ni withdraw. Taga na nang withdraw. Adulog. So, unsa man ang BRT, madayon pa ni, di na. Ganun di Sa mamadayon. imong tanaw. Kay bungkag naman yung terminal sa may Kapitol. Asa naman sa terminal, ani? Wa man ay question. Oh. Kung imong tan-awon, mabalik lang yun sa kanang terminal. Pero dako na sa gasto. Mga gubo na talang terminal. Kay panalitan, wa man kay makauyon si Governor Gwen Aning. Ano man nagipapingis na lang, dili lang napita sa may iskaryo unta. Di na sa kumusultiro lagi kay kanang mabalik pa ko. Kaya ako ba, dako ang gasto niya gibungkag. Ah, Oh, may tatog pagsugod pa lang, iklaro ng daan. nga paitan na banyero, apil na ginang gobernador. Diha siya pag-launching na. Yeah, oo. Apil pa kasi diskurso. Kuyog siya ni former ni kaning president Bongbong Marcos. Kamu mang umana dito. Yes. Wa siya labot ato. Ngano masilabot? Wa masilabot ana pagtukod ang BRT ba? Ambot ngano na apil siya? Kaya ako ba nga na usik ang gasto bitaw hawan oy. Pero nakagasto nagdako. Sa tinuod, di na to Usik ang kwarta. Di na to pasanginlan. Ang problema, di na sa kumupuno. Kay ako paling ligrowning, nalipay na kay ko nga, nasud na ko sa baluta. Kaya ikaduha, wow na ko, maabot na kong siyam kabuan. Wa pa ko sud sa akong opisina. Lain pa. Sobra kayong daog-daog. Pag naog pa ginako, giklaman pa ko. Klaman yung skinan. Yan ka lang akong mga butang diha. 33 years of my accomplishment. Dili lang yun na mga panyero. Kung nakabutar ka na ko, apil kang tagiya ng pusinaha. Kay mama ng opisina sa elected mayor. Dili pick mayor. Dili mananapaw. Dili sa mangingilad. Mo nang importante kaayo, na siyang matira. Grabe kayo na hitabo sa syudad. Ako dem. Bako si dem? Duly elected mayor. Kanalo na diya, pick mayor. O nga naman, mingo elected din na siya. Ikaduha, nga naman na taking man na siya. Nalipatay na, nalipikansi. Ikalain pa dyan. Kanang, ano, nakapilapil man na ILG. Inalain pag yung pangutana. Abogado man na, kanang acting mayor akong tanaw yun, abogado na. So, di na siya pwedeng mag-ingon nga kay ignorance of the law excuses no one. Mo na nga, naman akong anak, that will have to be again pursued. Tagang kayong kaso nga gipang-file na against the fake mayor. Oh. So kining nga dagana ron at least daugo na sa eleksyon. Ato ang mga taon na gito pabuton na ni Mayor Mike. Sana. Pero ang pagsod, pagkuha na ko sa mga butang lain sana. Di na basta-basta lang nga usaman. Kanang inaani na lang mahitabo. What kind of a president are we setting? Muna nga dili maayo nga ang opisina sa katawhan gikuhaan ang katungod, ang tinibok ang katawhan. Wala nakabalik ang ilahang mismo
gi-elect nga mayor nga ako. Unya wa ko isa preventive suspension na humana. Wa sa ko isa ato. Kini karon nepotism, wa sa ko nepotism. Tungod kay kini siyang mga brother-in-laws nako na nabaho na panahon pang tami, panahon pang labelya, igop na lang ko ni reappoint ana out of the 11,000. Di kay ko kakita asa dapita didto kay daghan kay na 11,000 sa payroll. Ang sadaan jud nga mo nang gikiha na. Ang nakaingon di lang konsulti sa kisingan ang taga personnel department. Mo gyud nakaingon. Di pirma ko na may pirma daan ang budget. Na nagay pirma ang accountant. So therefore, gisertify sa personnel nga all requirements under Civil Service Commission or other laws are complied with. Ni pirma ko. Ya, ano naabot mangsa na ko. Mo na siya ang pangutana. So, sa tinuod, mo na nga, wadyo ko mahibong, nagpasalamat ko sa kumilik. Wag yun gi-appeal pag-deny niya eventually pag-cancel sa akong certificate of candidacy. Praise the Lord. Hallelujah. Nanataw na kong handya, number 4. Nanas di baluta. Baluta. Pareha mo sitwasyon Mayor Jonas Cortez, pareha mo suspenso, pareha mo gidismiss, pero bithala sa imo nakas baluta, ngiya mo pa kay lahi man yung problema kay napamahing tiwas pag ginyag kaso kato si Attorney Estandarte ba to? Sus di malasa. Dito mo subay dito. Sagi-sagi na lang ito mandawi. Arta si Bosi Tilo sa... Kaya itong kaugalingon din kaning aligraon pa na ito. Pasalamat ako karon. Nga naabot yung ko din nag-istorya ni mo nga may baho taong ko. Number 4 ko ha na sa baluta nag-imprinta sa kumilik. Ikaduwa ayaw Gahapon sugdang imprinta? Na-imprinta na yun. Imprinta na yun? Imprinta na yun. Still under. Ayaw yung taong magtuo kay primero perti yung bakaka niya, nakapile ko. Perti sa bakaka. Nakakuha kong tiyero. Perti sa bakaka. Ngayon, ipakancel yun. Ipagkauman. Nana ako nga, diya, number 4. Niya ka ng bakak yung kayo nga. Sayang lang inyong votes. Pagpili na ko, hindi ko kalingkod. O kisam di makalingkod ng bildi. Niyam daw ko. Ay mo tinuntoy. Wala pagali ang finality. Ruben Padilla gali. Number 1 pa, unsa man ang iyang history. Number 2, halos-hos. Naka-rape pa, nakadaog pa, naka-serve pa. Number 3, si Gwen Garcia. Ano siya gi-rape? Si Gwen Garcia o si Bibo Villanosa. Swerte kaya na sila, kung naibawaan, na pag-abot dito sa Kongreso, wag yung pag-implementar. Mo na sila hantod karon, nakadagan, makadaog. So, I think naka-avail sa Aguinaldo Doctrine. I think... Wala na may Aguinaldo Doctrine. Wala na karon, gusto na ron. Wala na may Aguinaldo. Wala na Aguinaldo, gusto na sa ron. Now, in a way, huson. So, in other words, salamat yung kayo. Napaka ko pa rin, greet na ko ni mga kailangan ko, si Ken, Marisa, Gerald, Nimwell, si Kay, Idol Boyki, Idol Mikey, Security Guard Dindo, Idol Kenny, Idol Clint, o ikaw, Panyero, ikaw, Pete Senior. You take care, I miss you. Imong mensahe sa mga listeners nato karon nga naminaw. Tabangan na to ang sinulog. Tabangan. Tabangan yun. Ay mo kagoon ako. Tabangan ako. Balik naman, na-mention mo sinulog. Balik naman sports center. Hindi ko makiglalisa na. Okay. Mo atambong ka. Mo tanaw ka. Ano mang di mo tambong-tambong. Sila'y tagyasdan. Ikaduwa, Board of Justice pa ko. Ikadulo, chairman pa ko. Chairman ka sinulog. Sinulog. So, reactive ka karon wala? Wala lang kayo? Di nasa kumupuno kay makakita mo ko tag-away god. Hindi ko gusto na nga niya madahig duhing ano ng senyor. Tabangan na to ang pista ni Senyor Santo Niño. Kay ako rabugin ng giangkon nga ang akong abogado number 1 si Senyor Santo Niño. Karon nga wa na ko'y pulis. Ang akong chief PNP si Senyor Santo Niño. Karon ato yung tabangan. Unsay ako ang matabang, I will not be a spoiler. I will not. Ampuan na yun na to,
Kay I wish kanirong ilang pagbuhat nga ibuong man ko lang nga huwag tang manguban. I wish dili ni may mong sinulog ni Gwen Garcia. Akong balik ko na, I wish nga dili ni may mong sinulog ni Gwen Garcia. Sinulog Gwen Garcia is Gigi ni. No? Kay di na kong puno. Kay bila na lamang kaadlaw, nabay lalawigan, nabay dakbayan. Muna ako ang pangutana. Kay, sigis lang pangutanan ako. Kung ano ako may pangutanan ninyo, asa ko mo agi ang sinulog. Asa ko mo agi ang prosesyon. Wa pa kay ko kaso sa opisina. Saan mala? Mula nga at least, ang ako karong tanaw, I have made my stand. I will not be a spoiler. Okay, kana mayon I na. will not. I will be out there. Akong maminaw lang sila, kay scary kini nga atong gisudlan nga sinulog. Scary. Mo siya ginganlan og I wish nga ang ilang gibuhat karon. I wish nga I don't know kung mag-carousel ba sila, magparada ra ba? Wa di ko'y kalibutan. Sige lang, amo lang Kasi- pagkuha ng report ni Eli Bolonos. Yeah. Oh. Ina si Eli, pa-text lang ko para I will know where I will be available. But in all the religious activities sa Sinulog, I will be in attendance. I will be. Kisugod na ba? Karapit sa 9. Apel men man ko ano, amon dyan ako'y palta na. Ako'y palta. Wala. Sige, Mayor, salamat kayo Uy, sa pagbisita. bayan, may sa Sa bayan. atong Sibianan. Kanindot yung kayo nga, nakaabot ko karon niya atong tabangan tong panawagan atong sus kawagi unsa tong utuka. No, 80 anyos. Ang pinaka-importante i-follow up lang tong kay lingaw kay ekonomi na atong bata. Bitaw. Daghang kayong salamat. Happy New Year belated. Pete Senior in advance. Pete Senior sa ta. Pete Senior. Unya na sa nang umaabot. Unya, God bless ninyong tanan. God bless, Mayor Mike. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide.